Angkol, sa may ato. Di ba magpa-deliver man kag tubig, angkol? Naunsa man ning tawhaan na o? Still lang na si angkol ba? Di ba magpa-deliver man kag tubig? Daan palagi ka magpa-deliver gisag tubig na. Naunsa man ni si angkol magpa-deliver balagi kag tubig. Astilan wagin ta nagkasinabot ba? Magpa-deliver kog tubig nimo? Unsa man na si angkol wa na say buot oh. Kinsa may magpa-deliver di ay ako ikaw. Naunsa naman ning kalimutan na ron ay. Magpa-deliver kog tubig nimo angkol? Ana, wa na gyud ning kalibutan na no, di na magkasinabot ba? Uli na lang ko oy, mo deliver kog tubig sa amo. Oy! Ay sir,